Duha ang samdan sa pagpanigbas sa usa ka lalaki nga nitabo sa barangay Mabuhay, Can-avid, Eastern Samar sa unang adlaw sa tuig 2025. Ang 40 anyos ug 30 anyos nga malalaking biktima milagrong nga nakaluwas sa pagpanigbas sa 57 anyos nga suspek nga nailhan sa alyas nga Ben. Mato ni Police Captain Yula Marie Tagawar, hepe sa Can-avid Municipal Police Station, giingong nag-amok ang suspek nga posibleng hubog. Dala ang 24 pulgadang sunda. Giingong gisamaran sa suspek ang unang biktima nga pauli na unta sa balay, dayon gitigbas ug naigo sa tuong aping ug sa uni ini. Ang ikaduhang biktima miuwang unta sa suspek apan natigbasan na hinuon sa may tuong abaga. Daling gida sa Can-avid District Hospital ang duha ka mga biktima samtang nasikop ang suspek sa pagpanigbas. Mag-atubang og kasong frustrated murder ang suspek. Talagang itong ating suspect ay lasing lang talaga at during the time ay yun nga, nag-aamok rin sa barangay. Na-timingan na itong biktima natin ay dumaan.